Ginoo, maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Sa unsa ko ikatandi ang katawhan niining panahuna? Sa unsa sila nahisama? Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Itugtog na namo ang huni sa kasal apan wala kamo mosayaw. Giawit namo ang alawiton sa paglubong apan wala kamo manghila. Mianhi si Juan nga magbubunyag, nagpuasa ug wala mo inom og bino. Apan miingon kamo nga siya giwaan. Mianhi ang anak sa tawo ug siya mikaon ug miinom apan kamo miingong tanawa kining tawhana. Palahubog ug higala sa mga kubador sa buhis ug sa mga magkasasala. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Maigsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Sa ikaduhang higayon, good morning kanatong tanan. Meron sa to ang mga followers sa Facebook. No, diri sa yung buntag may karon diri gikan pa ng ulan. Di na kadlawon medyo kaulan-ulan. Abot sa inyo din ha kung okay ra ba ang inyong tiyempo. So diri sa Ayungon, may yung pating ulana pero okay ra. Kami diri sa Ayungon nagproblema may kabahin sa ISF. No, ubay-ubay ang mga kuan karon kanang problema kabahin sa baboy. Ang problema kana ni take advantage sa kining gitawag na to African swine fever. Doon na karon modus ang pipila sigon sa taho nga akong nahipos. Doon ay mga mamalit o gabiing dako. Mga sa ato pa na night buyers. Wadto sa inyong balay, manuktok, kaya mapalit og baboy. Ingnon ka nga may pay-imo na lang ng ibaligya ng imong baboy kaysa mamatay na. Muna ilang style karon. Muna yung mga ingon ni Ana. And then, imbis ang imong baboy mo balor unta nag mga 10,000, 12,000, palito na lamang nag 2,000. Kunya ingnon ka nga mas maayo pag imo na lang ng ibaligya kaysa mamatay na ugma. No dayong sugot na lamang puntuon ka matay unya tinuod na basin bag unsa ba pagihimo nila basin nagdala og kagaw ng mga tawana. Di unsa may nahitabo kapalit jud sila baboy gabiing dako. And then ilan ang dadon asa nila na dadon adto nila na ibaligya sa lugar nga walay kanang witang isolation sa eksaktong presyo. So muna rin modus muna nga tingala mo daw gabiing dako ni nangagi pa din puno kayo og kuan mga baboy ng truck ko entaw nagkatuma rin taw nang gipangumpra nga barato kayo kay ingnon man ka nga og dili ni mo na ibaligya way siguro mamatay na ugma o nya dili na nung kakakwarta na may paimo lang nga ibaligya mamatay mo na ginaingon mga modus karon mga panahon na nya matud palagi gabiing dako na ibiyahe paingon sa Bacolod paingon sa Cebu asa na siya so man rin mga modus so man balantayan siguro na may pagka-detective man sa tagamay na mo sa tayo pagka-detective mo na nahitabo karon diri sa Ayungon. No, sampung nga lugar naabot na sila guminto, naabot na sila. Di sila mangumpra diri sa lungsod. Adto sila sa bukid. Kaya wa man kaayo makabatngon didto nya. Ika na og mga alauna, alas 2. Do na minga o pastirana. Pag abot dito sa gawas, baligyan nila sa eksakto. So dako kay sa nag-igo ron ang mga ingon ni ana nga mga modus. Ano ko man ang giistorya ninyo? Tungod kay kuana siya related na sa atong ebanghelyo. Niingon si Kristo,
Ang kaalam sa Dios giila sa tinuod nga tanan nga midawat niini. Kaya nga ato kung pagkat sumusunod sa Dios, makita sa atong binuhatan. O, dugan na ako nang ibalik-balik, di ba? Ang kaalam sa Dios makita diha sa atong binuhatan. Sa ato pa ang tinuod nga nagsunod sa kaubuton sa Dios, makita ginas binuhatan. Di ba no? So kung naa ka ng mga mudos nga nakabalog yun mo nga kining baboy dire sa ayungon, daghan na kayo nangamatay ng mga baboy dire sa tapon, buminto, kapit na hurot-hurot na. Idyo pag yung pagumpraho na niya dadoon dito sa laing lugar, niya ibaligya sa eksakto. So kana sa mga mudos na siya, so gikan dire sa ayungon, ilang gidala ang sakit sa baboy nato dito sila dito. Wala na nagtanaw kung unsa mahitabo ko sila mga baboy dito. Kana bang binuhatan ba nga dili makita ang pagtulunan ni Kristo. So muna siya. So maigo po na nato tanan, kitang tanan po na. Ang tinuod nga sumusunod ni Kristo, makita gyud sa atong binuhatan. Kung maldito kay ka, maldita kay ka, insultador ka, kanang bakakon ka, magtumo-tumo kang istorya, bisan pa o unsaon na to og analisar, dili gyud ka tinuod nga sumusunod ni Kristo. Kaya wala man nimo sunda ang pagtulon ani Kristo. Ganun daw may mga tao nga ingon ni ana. Why is it that some people are like that? Because they are looking at religion for convenience. Gihimo nila ang Kristyanismo nga a religion of convenience. No? Kusog man manimba. Kusog man kayong manimba. Kusog man kayong mo ban gani manilihig man ganing simbahan. Mga lagad man ganing simbahan, pero doon na usa ka butang, no? Doon na usa ka butang nganong ilan ang gihimo. And the reason is because they wanted convenience, consolation gikan sa Ginoo. Muna na akong giingon nga doon ay gipangayo ba? Doon ay gipangayo sa Ginoo. Moingon bitaw ka nga, namay dagan ni ana, gihimo nga ang relihiyon para convenience. Ito pa, mura ba sa pinulungan pa na sa ato or binago, mura ka pasip-sip ba si Ginoo ba? Mura ka pasip-sip si Ginoo. Kana bang, mura ba, doon naman ko gipangayo, muna nga, nahimong relihiyoso. Doon ay mga sakit, doon ay mga negosyo, doon ay mga gipangayo sa Ginoo. So, kung pinulungan pa na nato, sa atong pinulungan, nagpasip-sip sa Ginoo. Pero sa tinun-anay lang, dili gina sila sumusunod sa Ginoo. In reality, dili na siya sumusunod. Muna giingon sa kanta nga, banal na aso, santong kabayo. Muna giingon sa kanta. Yan naman, ang binuhatan dili magid mao. Kasi Kristo masinabuton, perteng istriktaha. Si Kristo magihatagon, perteng hangula. Si Kristo maluluyon, perteng mangtasa. So, makaingon kita nga, pero doon ay mo question, pero sige mo nang kasimba ng bihara, mali mong nilarag batasan. It is because some people are, taking religion for convenience. Doon naman guna ipangayo. Kumbaga wala na ginailingaw sa ila, no, gihimo ang simbahan nga para lingaw-lingaw ba, wala mo ko lingaw sa amok muna nga nakabantay ka sa mga buang, maingon dito, maingon ang mga kining mga makililimos, no, nakabantay sa mga makililimos dito si Bulan. Pitidaghan ang makililimos tag Masimpo 13. Nasa mo si Bulan. Pero nantan-awa o aduna ba'y makililimos nga mosulod og simbahan para mosimba? Wala. Di ka kakitag makililimos nga muluhod o niya mosimba. Anha lagi naspultahan sa simbahan, kaya naaman ang kwarta. Naama sa sulod sa gawa sa simbahan ang kwarta. Magsinong bagay pa na. O kinsa naagin mismo sa pultahan. Namang gihusay na nga mga makililimos. Kaya nagsinubagay man unta ka nag-inilugay ng pwesto na pagpatsatrisi. Yan, di mo kuno usahin sa una. So akong gipamando ko dili.
Ayaw mo na. Ngilad kayong magtanaw ang mga tao, kwarta lang inyong tuyo din. Ngilad, ayaw. Ngilad pa mugnawong, ngilad pa na inyong batasan, ayaw pasulabi. No, tanawa na ganin yung mga itsura o naunsa na mo. Bala na ninyo mga ngilara. Kunya ngilaron pag ninyo na inyong kinaiya, musamot na gimo ka walay pulos. Naniga ni mga mata. Sagol po ba kasaba ba? Tanawa na ganin yung mga itsura, nagkagidlay mo, wala yung mga ligo, nanimaho mo, wala mo yung mga ligo, o yung mga panghilamos. Unya ngilaron pag ninyo ng inyong hangbatasan, unsa pa may maayo diha ninyo? Naniga ni mga mata, pagbalik naligo. Naligo. Muna, kinahanglan nga. Bati na malaman tagnawong, at least gwapo kas kinaiya. Di ba, no? Muna giingon sa mga kanta, mga sagol bugal-bugal. Isa to, huwag magmasungit ang pangit. Tama ba? Huwag masungit ang pangit. Kung saan naman ang tao na nimo, at least naman lang, bisag pangit ka, mayo ka kinaiya. Muna doon na ba'y redeeming value sa imong pagkatao. So, klaro ba? So do not make religion for convenience. Do not practice religion for convenience. Muna, duol ko sa Ginoo kay para kaloyan ko. Ayaw, dili na mo. And the third is, in every time nga musimba ka, sama sa giingon ni Kristo, there should always be conversion. Doon na may kausaban ba? In other words, kung unsay itudlo sa pari as a prophet, kaya kami mga matawag na po may mga propeta, paminawa ninyo. Kunya, paning kamuti nga kapuyan sa inyong kinabuhi. Dili man na ang kuha, kaming mga propeta, we are not telling you in our own capacity. Ang amo ang gitudlo kabahin sa Ginoo. So wala mo miingon nga sunda among gisulti. Ang among gitudlo is sunda ang pagtulon ani Kristo. Klaro, so you should always be converted. Doon ay mga ingong uban ay kanang mga bayhana pa di na gina mausog. Mausog ra man niya na ugadto na nas purgatorio. Kay dito sa purgatorio makaahat man jud kag hinulsol dito kay baligong inita. Kung dinhis kalibutan, may sa pader nilangan labi na karon kanina ani dunay na ingon ako. Ayaw na lang walihi ng mga tigulang pader kay kana mga tigulang nimong kanabunta kay mong giwalihan. Lang nga tulog na nagbagol-bol pa gani ng uban kuno ana kay nganong dugay mo human ang misa. Sige tara kang nabagol-bol. Dili na to kuha agbase ni mga impierno kunon. Ang atong kuha agbase ang mga planong malangit. So alang-alang di kumuwali kinaay nagbagol-bol sang tira na sila. Kana mga impierno kunon pasagdahira na sila. Kaya naamay mga Diyos noon nga naminaw nga gustong makaton. So para ni nila kanang para sa mga nagbagol-bol magsigig tanaw-tanaw sa rilo ug manimba magsigig tanaw-tanaw sa rilo kay gustong dili na lang tamuwali mga impierno kunon man. So ayaw ra na sila tagda. No, klaro. Padayon ra kita sa atong pagpanudlo kay ang atong gitudlo para manas mga Diyos noon. Kanang mga yawanon nga naminaw nimo nga sige tan-aw srilo kay gustong mahumanan ning wali pasagdahira na nganong ang imong kuha agbase kini mga yawanon sagdahira na sila kanang mga Diyos no nga gustong maminaw maoy alagari. Klaro ba? Kamo pod mo ayaw mong ingon nga naamalagi na among silingan padre sige man ang gasimba kada adlaw pakangilan malagi nagbatasan. Kunya di po dai kamo simba parehos na mo. Nganong kana mga yawanon mo imuhang kuha agbase sa imong kinabuhi. Kinsa man day imong kuha agbase sa imong kinabuhi padre? Nasluyo, nagbitay sa krus. Nganong kana may imong silingan nga ngilad ug batasan mo imong kuha agbase aron mo simba. Kay nami nga nana. No nga dili na kuno sa mo simba, kay naa kuno sa silingan nga gasigig simba. Nya insultador gihapon, magsigig pangasaba, di na ko mo simba. Nasipiat Ginoo ka arong prinsipyuhan nimo. Nga naman, tungod kay
no, tungod kay dili man kanang imong silingan mo imuhang gianhi dinhi. Kana mang naa sa luyo si Kristo man nga nagbitay sa krus, nagtudlo kanato. O man na. Kana mang imong silingan nga ngilad pagnawong, ngilad pagbatasan, no? Mao imong paagbasi. Si Kristo tan-awa ng itsura ni Kristo. Bisan gibunog, gwapo ra gyapon kaayo. Tanawa ra gud. Nagbitay sa krus pun nagpasaylo. Gigao-gao pero nangalagan. Munay ko agbasi, munay sunda. Ayog sunda na imong silingan nga gasigig simbaw niya walay pulos ning kinaiya. Anong kanang may imong sundon? Si Kristo mo'y sunda. Klaro? Ha, sa paliko na itong pagtulunan ha. Makita ang atong pagkatinunan ni Kristo pinaagi sa atong binuhatan. Okay? Galikaya na to nga atong himuon ang relihiyon for convenience dili ni pang convenience ni dili kanang sa convenience kana magkaayuhan ra gyud ba ng mga laing relihiyon nga gasigig pulo pak kay mga kaayuhan kuno nga nadawat nila Diyos dili man na mo relihiyon. Ang atong relihiyon mao nga si Kristo nagpasakit, nabanhaw, namatsan pasakit, namatay, gilubong ug nabanhaw. Sa ato pa kining ato ang pag-aring simbahan dili ni para nga magpak ta kay daghan tang grasyang nadawat di na mao. And the third is kung makapaminaw gani kas pulong sa Ginoo hinulsuli na. Converted ba? Converted. Kaya kung dili ka adto na nimo hinulsulan sa purgatorio kung mapurgatorio ka pa manggani. Dili ka malako sa impyerno. No? Kung mapurgatorio ka man. Pero kung grabe-grabe yun, ang imuhang dauntang binuhatan, di na ka moaging purgatorio. Mutikta na kas impyerno. Bisa kung saon pa nimong hinulsul dito, wala na kapuslanan. Klaro? Sabtan ko. So karon pa lang daan, if you can hear the word of God, tagaig chance imong kaugalingon nga magbago. No? Na may uban kay panghukman na magani ning uban nga sa patay. Kana mga nao nga di na Ginoo na magbago. Muputi na lang sigurong uwak padre. Muputi na lamang ng uwak kay pag na muputi ng kasing-kasing ng babayhana. Pero sige na. Tagaig chance ang imong isig ka tao. Ang Ginoo ray nasayon, no? Ang Ginoo ray mohukom dili kita. Manindog.